Annyeonghaseyo, mani ako mga durian. Kumusta naman mga durian? Ayo. Tamis ka sa katanan. Tamis ka yung durian mo durian. Hello durian. Mga unig durian karon, lamig ka yung durian. Di makukangurot ani nak. Annyeonghaseyo. Nak kundi ko kangurot nak, ikangurot na ka. Ako parot. Patay gutom kay ko. Ano ko diri karon sa Donald Farm. Tapos, mo na kong nakita, mo na kong gipili na kuan. Cove. Kuan markot isa sa Aroncillo og Cove og Bisaya na Korea. Atihan na ako. Sa kabaluasan ng pitiyak. Pag Africa, dapat kuuto ni mong lubot sa Korea. Ano sa mga? Kuuto ni mong lubot. Kita saging di ba? Daon kaya namin. Kapulok ko. Di ba Lucia? Kapulok ko mga bre, tanawa ko na. I-apre ang lubot sa durian, no? Oo. Tingani mag-apre lubot sa durian. Sa lubot ka mo, agi kay para pag apre ni mo, ang puk-puk-puk-puk na ka sa kilid. Oh, na-apre na oh. Tusuko ni mo sa pinakatunga. Ang gikamit ako, dili kutsilyo. Tigib. Ay, paano siya kaning... Oh, yan. Bisuda mga pinturyano. Oh. Nadugmok na durian. Nadukok na pag nag-apre guys. Wapa na apre na, dugmok. Pinakain na kutilyo ko eh. Kani yung pinakadapis kay pinakailalom. Follow the lane. Oh. Pagkawan ni kukuha dito. Kalisuda priya na ni o, nasama na kong kamot. Oh, api na. Oh, mission complete. Pag nadugmok sa durian. Oh. Ito na mga ulam eh. Uy, kadako. May pang durian ni Dako. Kami wali ni Dako. Oh, tara ma. Ano na yung durian na mo? Apihan na ako. Pili na ka mga oh. Oh, ano nga yung isa oh. Lami siya? Lami ko eh? Lami siya? Asay mas lami ane? Mas lami itong isa. Mas lami itong isa. Kani kay Kuan, lahig lasa. Hinog na ko eh? Pero tam-ish. Hinog na. Kaya wala ito. Dito na nato na eh. Paul ng durian dapat. Sorry, abre ko yan. Simukaon mo. Nagsukain mga lang. Teka, di ko kasamay na rin. Kuya, pa ito durian kuya. Barato na ang durian na mo kuya. Saging na ako. Ang sabi pagtulog ko. Tapos, babitan niyo. Naibog si Tita Dipime. Pero kuha na ko. Nalaki ko ha. Nalo pa kay Tita Dipime. Ay, mag-apre pa kong isa.
안녕하세요. Ay, ayaw ko picture na. Kaupan akong take-up Victoria. Nagtago-tago sa take-up Victoria. Tara, ayaw ka walaw. Kinadali na diri. Intay, na intay. Kay, hindi makamakita diri sa video. Uy, lamisa, uy. Tumis kayo. Gina. Gina. Oh. Sa mga Victorian dire ka. Koy, maluoy ka sa ko ang naong koy. Wala sinte din. Tago-tago pa ka, klaro kaliya. Ano tig-apri ng Victorian? Sinta. Dahil, buak ka dahil. Buak ka dahil, kaya mukhaong dahil. Koy. Basig dong kapon ko niya. Lami, kahit tamis kayo. Tamis kayo ito. Uyaya? Tamis kayo sa katanan. Durarat. Durarat na turiyan. Aduh ya. Ya. Promise lamig kayong durian durian. Pakita na ko sa inyo kay amo amin yung durian. Ano yung durian mo? Daghan kayo. Oh, pamalit na mo kaya. Nagsingkong tapok. Sa mong durian. Pus ikaw mo apriani, dapat ngipo nang i-apriani. Hello mga durian.